Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving and celebrate his love. Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving and celebrate his love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa atong simbahan ang pista sa usa sa mga martyrs ug fathers of the church, si San Ireneo, obispo ug martir. Ang iya ning mga ginikanan, mga Kristiyano na nga daan, nga natawo ni siya mga 130 AD. Nahimo ni siyang disipulo ni San Policarpio. Niya si San Policarpio, disipulo pudto ni San Juan the Apostle, Saint John the Apostle. So siya mo ay usas mga kanis San Ireneo, usa sa mga closest connection to the original 12 apostles. Niya nagwali ni siya, nahimo siyang bispo, nagwali siya batok sa mga heresy niadtong panahona, labi na gyud kanang gitawag og Gnosticism. Ang Gnosticism nagtuo nga dili makaluwas ang atong pagsigig simba, pagsigi og kanini ang ampo, basta dili ta personally makakita sa Ginoo. Nya kadtong nakakita sa Ginoo, maotoy bulahan. Inana. So ang mind maura gyud importante aron makakita ka Ginoo. Illusion. Pero gikumbati ni San Ireneo pinaagi sa pagtudlo sa ato mga doktrina sa simbahan, labi na gyud ang ato mga sakramento nga maoy makapahimo natong suod ngadto sa Ginoo. Ug tungod ani napatay siya isip martir. Lingi ay mong tupad ina okay ra kag imartir. Ano na resulta? Atong iampo ang atong mga leaders nga magtudlo unsa ka importante ang pagtulunan sa simbahan, dili ang pagtulunan lang sa atong hunahuna nga mao'y gigamit karon apil na niining pagdeklarar og mga balaod nga usahay musupak gyud sa balaod sa kinabuhi, sama aning divorce bill ug uban pang mga balaod. Iampo nato nga mapahaom unta nila sa pagtulunan sa Ginoo ang ilang mga gipanghimong mga balaod. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato sa ato mga panginahanglan dinhi, pinaagis pagpamalit og mga slots, hatagan unta sa Ginoo og grasya nga ilang gikinahanglan, labi na gyud ang kaayuhan sa lawas og kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gihatag kang San Ireneo, obispo, ang malampusong paglig-on sa kamatuoran sa doktrina ug sa kalinaw sa simbahan. Itugot among gipangamuyo
tungod sa iyang pagpangama nga human kami mabag-o sa pagtuo ug paghigugma, maningkamot kami kanunay sa pagpalambo sa panaghiusa ug panag-uyon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Sa ikasiyam katuig, sa ikanapulo kaadlaw, sa ikanapulo kabulan, sa paghari ni Sedekias, misulong si Hari Nabucodonosor sa Jerusalem, uban sa tananiyang kasundaluhan, o gilikusan nila kini. Nagbuhat silag mga 3,000 niini. Gilikusan nila ang syudad hangtod sa ikanapulog usa ka tuig sa paghari ni Sedekias. Sa ikasiyam kaadlaw sa ikaupat nga bulan, grabe na kaayo ang gutom sa syudad ug wala nay makaon ang mga tao. Unya gibuslutan nila ang kuta sa syudad. Ug pagkagabii miikyas ang hari uban sa tanang sundalo niya agi sa pultahan tunga-tunga sa duha ka kuta duol sa tanaman sa hari, bisag gilibutan sa mga taga-Babilonia ang syudad. Didto sila padulong sa Araba. Apan ang hari gigukod sa mga taga-Babilonia ug hiapsan siya didto sa kapatagan sa Jericho. Ang iyang kasundaluhan nagkatibulaag pagpanagan. Unya hidakpan ang hari ug gidala nila siya ngadto sa Rebla, diin didto si Nabucodonosor, ang hari sa Babilonia, ug gisilutan siya ni Nabucodonosor. Gipatay nila ang mga anak ni Sedekias sa atubangan gayud niya, ug gilugit nila ang iyang mata, ug gigapos siyag kadena ug gibihag ngadto sa Babilonia. Sa ikalimang tuig sa ikapitong adlaw sa bulan, nga mao ang ikanapulog siyam katuig sa paghari ni Nabucodonosor sa Babilonia, si Nabuzaradan, ang kapitan sa mga gwardiya sa hari sa Babilonia, miadto sa Jerusalem. Gisunog niya ang templo sa Ginoo, ingon man ang palasyo sa hari ug ang tanang balay sa Jerusalem. Ug gilumpag sa mga taga-Babilonia nga kuyog ni Nabuzaradan ang mga kuta nga naglibot sa Jerusalem. Ang mga tao nga nahibilin sa syudad ug ang mga sundalo nga mitipon sa kasundaluhan sa hari sa Babilonia ug ang uban pang mga tao gidala ni Nabuzaradan ngadto sa Babilonia. Apan gibilin ni Nabuzaradan ang mga kabus kaayo aron maoy mag-atiman sa mga parasan ug aron maoy mag-uma. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Dili unta makasulti ang akong dila, kuno galing hikalimtan ko ikaw. Dili unta makasulti ang akong dila, kuno galing hikalimtan ko ikaw. Sa daplin sa mga suba sa Babilonia,
nagalingkod kami ug nagahila sa among paghinumdum sa Sion. Didto sa mga kahoy ni atong yutaa gisab-ong namo ang among mga alpa. Dili unta makasulti ang akong dila, kun ugaling hikalimtan ko ikaw. Bisan ang mga mananakop kanamo, naghangyo nga bungaton namo ang mga titik sa among mga awit. Ug ang mamimihag kanamo, nag-awhag kanamo nga maglipay. Awiti kami sa mga awit sa Sion. Dili unta makasulti ang akong dila, kun ugaling hikalimtan ko ikaw. Unsaon man namo pag-awit, sa usa ka awit sa Ginoo diha sa yuta nga langyaw. Kun hikalimtan ko ikaw, O Jerusalem, hikalimtan untang akong tuong kamot. Dili unta makasulti ang akong dila, kun ugaling hikalimtan ko ikaw. Mutapot unta ang akong dila sa akong alingagngag, kun dili ako mahinumdum kanimo. Kun dili ko palabihon ang Jerusalem, labaw sa akong kalipay. Dili unta makasulti ang akong dila, kun ugaling hikalimtan ko ikaw. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus milugsong sa bungtod ug misunod kaniya ang bagang panon sa katawhan. Unya may usa ka sanlahon nga miduol kaniya, miluhod sa iyang atubangan ug miingon, "Sir, kun buot ka, mahimo mo ang pag-ayo kanako." Gihikap siya ni Jesus ug giingnan, "Buot ko, mamaayo ka." Ug diha-diha naayo siya. Unya miingon si Jesus kaniya, "Pamati, ayaw isugilon kini kang bisan kinsa, kundili adto adayon ang pari ug pagpahiling kaniya." Unya
paghalad sumala sa gisugo ni Moises aron ang tanan mahibalo nga naayo kana. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining sakit dunay maayo, duna say sakit nga dili maayo. Naay sayon ayohon, naasay lisod ayohon. Lingoy ay mong tupad, ina kumusta mang sakit ni moron sayon ra? Na ang sakit nga lisod ayohon mao gyud ang sakit sa kalag. Kana bang kahadlok, kabalaka, o kaha pagmahay, mag-self-pity. Mahadlok na ganita, mabalaka na ganita, or magmahay, purting lisura na ayohon. Nga naman, musirado man ang atong hunahuna. Nya di nasad kasod ang Ginoo, nga naman ang kahadlok iya manasiyawa, kanang kabalaka iya manasiyawa. Hap-apil na sa nang pag self-pity, kanang magsigitag mahay. Sige, lingiyay mong tupad, inawa kay kahadlok ron. Unya, kung ang atong solusyon, ang solusyon nato sa atong mga sakit o mga kasakit, bunga ganis kahadlok, mo resulta na og mas grabing kadaot. Muna kining divorce bill og uban pang mga bill sama ng same-sex union, abortion bill, katong atong RH bill, tinukmod na sa kahadlok og mga kabalaka. Unya, ang atong solusyon, gubon taning kaminyoon nga bati. Ana, RH bill, putlod taning mga palupyan tube, imnan tanig pills, butangan ni natog ayudi, kondom, kay kapoy kayo ning sigig panganak. Ana, di ba? Ano bang atong gubon ba? Divorce, gubon ang marriage. Bati naman, gubon. Mao na ang tinukmod. Diri sa unang pagbasa, gilibutan ang gamayng syudad sa Jerusalem, gilibutan sa mga kaaway nga taga Babylonia, nga lig-on kaayo nga mga kaaway atong panahona. Nangalisang sila. Mga usa ka tuig nila dito ra sila sa sulod, hangtod nga gipanggutom na sila. Tungod sa ilang kabalaka nga mamatay sila sa gutom, nya wa man gyud sila pasko, man gyud makasud ang kaaway kay lig-on man sila paril ang Jerusalem, may man kay pagkaparil, wa kasud. Pero gihuwat ra sa mao man style nila sa gubat sa una kay espada man to pana inana. Huwaton ra ka dihag mugawas ka, og dili ka mugawas, sige ha radyo kag atang. Hangtod gyud nga nakubsa na sila sa paglaom, ilang giguba ang ilang paril, ang lig-on nilang paril ilang giguba. Nya pagguba nila sa paril, nagtuo sila nga makaikyas sila sa ilang kaaway. Nya nakaikyas wa mo naminaw. Wa mo naminaw sa first reading. Nakaikyas tubag. Sigurong tubag. Wa gid naminaw, no? May problema na to. Sidikiyas, no? Ana. Mao to'y hari. Iyang mga anak, iyang mga sundao, nilusot sila sa lungag nga ilang gihimo, nagtuo sila makaikyas, pero matod pa diri kanang
gigukod sila sa ilang mga kaaway pag-ikyas nila ug naapsan sila didto sa may Jericho, kapatagan sa Jericho. Pag-abot didto, nagkatibulaag og panagan ang mga sundao, gibiyaan ang hari ug ang iyang pamilya, gidakop sila, unya gidang adto sa Babylonia ni Nabucodonosor sa atubangan ni Hidekias. Ang iyang mga anak na pinangga gihurot og patay diha sa iyang atubangan. Mas grabe ang nahitabo. Ang iyang mga anak nga iya untang iikyas pinaagis pag buslot atong paril, gipatay na gyud noon diha sa iyang atubangan. Purting sakita ug ang iyang mata gilugit pagyud. Sakit, no? Ilinga imong tupad ina, sugot kag lugiton imong mata. Nya sa dili pa lugiton ang imong mata, ipakita gid nimong gianam-anam og patay ang imong mga anak diha sa imong atubangan. Purting sakita ana, nya ginapos ka. Ni grabe ba? Ang ila na hinong kahimtang ni grabe. Tungod kay ang ilang panghuna-huna maoray ilang gisunod. Nya tinukmod tos kahadlok ang ilang gibuhat. Out of fear, ila tong gibuhat. Nakaron sa atong ebanghelyo niya say sanlahon. Atong panahona way tambal ang sanla, leprosy, way tambal. Hopeless ang mahimong leper niadtong panahona. Gani ipalayo pa gid sila, kanang dili ka makasuod sa syudad, dili ka makatipon sa pundok sa mga tao. Doon na pagani sila balaod nga idunghay ang imong buhok, magsulob kag sako, nya magsigi kag singgit, hugaw ko. Grabe, og sakit kag sanla atong panahon na mura na sad kag equivalent to a dead person. Lain na sang lingi sa imong tupad ina, sugot kag masanlahon ka. Ina sugot ka. Nya mingon gani siya, okay ra man na kay na may tambal, pauswagig jutay, ina sugot ka ma stage 4 cancer. Ina sugot dili. Inga os sila jutay, kidney failure lang. O sige, okay mo na. Oy, kanang mga sakita mao na yung mga gitawag natog mga hopeless nga sakit. Pero unsa may gibuhat sa sanlahon? Unsa may yang gibuhat? Miduol ni Hesus, mihapa sa iyang tiilan og miingon, I know nga makaayo kanako kun buot ka. Ang iyang pagtuo bas Ginoo, Lord, bisan og hopeless na ni akong case, you are my hope, and I know with you there is always hope. Di ba? Unsa may nahitabo? Gihikap ra siyang Hesus, buot ko, maayo ka. Sus, naayo dayon. Pero unsa may gisulti ni Hesus niya? Siya op ay sa pag kuan, ay sa pag kay siyempre malipay jud kang naayo ka. Ayaw sa relax lang, adto sa spare. Pag pa-check up niya, unya pag-offer dayon sa halad nga gi-require didto sa templo aron mapamatud-an nga naayo na ka. Unsa may makapamatuod nga naayo na ta? Kung mabalik na ta sa community life. Mabalik ba ang community life? Ma-integrate na kas community. Nya ang divorce, unsa may gihatag sa divorce, i-disintegrate ang community, bungkagon ang pamilya. Unya tawgon na nimo naka-move on ko. Unsay naka-move on nga nabungkag man tong imong pamilya? Move on din na. Gob on. Dili move on, gob on. Muna kamong na nag-divorce, wa mo ka move on. You destroyed your families. Nay sakit kay diha. Unsaon nimo pag move on nga iniglingi nimo, guba man. Naglakaw ka nga gibiyaan nimong nasunog na ugdaw ang imong pamilya. Nya move on din na. Selfishness ang tawag ana.
ang imo rang kaugalingon, ang imong gitawag og naka-move on, pero ang imong pamilya gub on. Mao na ang divorce. Sige, lingi ay mong tupad. Ina, okay ra kang mag-divorce? Okay ra? Mao na, damaging kayo. Unsa may hinungdan, ang mga taga-Jerusalem, ang mga Israelita, nagipanguluhan ni Sidikiyas, wa na mag-ampo sa Ginoo adtong panahona, wa na sila mag-ila sa Ginoo, nibiya sila sa Ginoo. Ang ilan ng gisunod, ang ilan ng kaugalingon, ang gusto sa hari, nagpakasala sila. Ang hinungdan sa daan ng sakit nato, mga sakit o kasakit, tungod gyapon na sa sala. Tungod gina sa sala. Oh, kanang mga sakit, mga kasakit, sala na. Bisag unsang sakita, gikan na sa sala. Mao man bitaw karon ang kalibutan anay mga pandemic, kay ang sala pandemic na. Kana lang porn, pandemic na all over the world. Kana na ang prostitusyon, pandemic na. Pandemic all over the world. Kana na ang kuan, kana na ang premarital sex, pandemic na all over the world. Oh, kanang corruption, pandemic na sad na all over the world. Pag-abot na sa kuan, pag-abot na ni anang mga sala, ang bunga sa sala, kasakit o kamatayon. Mao na, asa man nato iduol ang atong bati na kayong kahimtang sa kaminyoon pananglitan, or ang atong sakit o kasakit, asa man nato iduol, adto ta sa tinuod nga healer, ang Ginoo. Dito dool ang atong mga kasakit o ang atong gitawag og hopeless cases. Kung iduol na tos Ginoo, kakita dayon kag hope. Ang dili na ma-repair na sitwasyon, kung iduol na tos Ginoo, kadiyot ra kay na ma-repair. Mabda ni kaning akong grupo dinhing COVID-G, ako ginang gitudluan sa ako sang prinsipyo nga gibatunan, kanang AAA, ampo, alagad, antos. Sa akong kinabuhi nga grabe kayong kalisod hangtod karon nga nihayahay nagmaayo, porti naman ning hayahaya sa akong kinabuhi. Awa mo kay ba? Yahay kay kinabuhi na karon kumparar sa una, mangarga, manguling, motos anang mangga, mangmakyaw anang gunahon, sudan, luyag, asin, kasagaran, suga, kandila, higda anang banig, habol, sako. Lisod kay ito Kaimtanga niya atop sa balay, sinuksukan og mga karton ang nipa, inighangin, tukas ang nipa, basa tibuok balay. Magpayong na ngadto sulod nasod sa balay pero kusog hangin, magpayong og mag-uwan kay nganoan basa man. Ana, lisod kay itong kahimtanga. Kumparar karon, mudupalan ka diha, kwarta dayon, ana. Mata na ko, ignaog, lamisa na, anay pagkaon, sa sayaya, higda, nanay mo limpyo, nanay mo laba, sa mga bulingon, iyahayang kinabuhi, murag paralyzed, niya, aircon pang sakyanan, aircon pang higdaanan, sa sayahaya ng kinabuhi. Pero nga naman nahayahay man, nga naman, naningkamot kog sunod sa sugo sa Ginoo. Akong gidangop ngadto sa Ginoo ang akong kinabuhi. Didto nako gisandig sa Ginoo. Unsa may resulta? Sa sige nakong ampo diha sa Legion of Mary, sa akong pagka-choir, alagad kong choir sa Guadalupe, sa pagsigig rosaryo kada adlaw, sa sigig yung ampo ba? Nga antos lang, ampo, nasa gid ang ako mga kahuyangan. Pero dangop ko sa Ginoo. Ang resulta, gigiyahan ko sa Ginoo sa mga panahon nga murag
Wa na, dead end. Daghan kayo mga dead end sa kong kinabuhi nga makayon ko, Lord, wa na gyud. Zero na gyud visibility. Ingon ang Ginoo, makalanding ra lagi ka safely basta ako'y imong guide. Wa na, igigon ako, tudloy ko, Lord. Wa naman gyud, ngit-ngit naman. Mukalit lang, mana lang ba, murag musimang lagamay. Solusyon dayon. Usas akong dead end kanidinhing atong simbahan. Pag pandemic yun, kakita mo ato, ug wa mo kakita, kana diha, bungkag na diyang kisami, pulos na ni scaffoldings, na human naghatag ang atop, almost 3 million atong bayranan, wa gitay kwarta, wa na say misa. Lingkod ko diri-ari, galingi ko dinhi nga pulos na gyud scaffoldings, naghuna-huna ko sa bayronon nga 3 million, ningon dayon ko, Lord, scaffoldings forever na ning simbahan na. Wa na'y misa. Yung Ginoo ay sayang kahadlo ka na. Pagsigilag misa diha, siging misa, wa may internet. I-record lang sa cellphone, i-upload nga to sa YouTube o sa Facebook, pangita nitong uploadanan. Mo to, sige upload. Uy, nidaghan man ang followers. Ato kaning isibya ang atong project. Mo to, pagka March, nag-lockdown, 2020, pagka June, sugod na taog announce ngadto sa social media. Pagka 2021, nahuma na ni nato tanan din mga July 2021. Nakapatukod pata sa Kapilinya de Fatima nga nigastong mga around 40 million. Awa mo kay bawa na. Nakatukod pata karon og kaning kumbinto ana. Pasabot mao ni ang pamaagi. Mo nang di na ko ma-discourage. Karon napatay bayronon sa kumbinto. Ay di lang ta ma-discourage ang Ginoo. Sige lang yung baligyag slat. Hinay maghalin ang slat, Lord, kay krisis mo kay mga tao. Sige lang baligya. Hangtod makaamgo sila nga ang pagpalit og slat mao dinay solusyon sa ilang krisis. Dili ang pagpangitag kwarta, kung dili ang paghatag og kwarta. Nya pahinumduman sa Ginoo, sumagod unsa may gibuhat nimo una. Paralyzed imong papa, paralyzed imong maguwang, gatrabaho ka sa land bank, imong sweldo perting gamaya, average lag 6,000 a month ang net take home pay, gatiman kog paralyzed nga amahan, paralyzed nga maguwang, tibuok pamilya di agasalig nako, paralyzed pagyud ang pamilya sa akong kamagwangan, kay nakabanasad og buutan kaayo, hangtod karon buutan lang gyapon. Nya giunsa man to pag-manage, gasige ra jud kog alagad sa simbahan, sige sa kog panghatag gani ang ako sa mga kaubas choir, kauban sa Legion of Mary nga gustong mo eskwela nga nag-antosad ako sang hatag-hatagan, makashare pagyud ko nila og pipila nila ni graduate sa college. Ang tinabangay mi ba? Sige lang yung hatag, pirmi yung kung way kwarta, pirmi ra yung kung way kwarta, hangtod karon wa gyud kwarta, danay ni kwarta gamay akong bulsa, pero mahurot ra gyapon. Meaning ayaw pagsaligan ang kwarta, salig sa Ginoo. Nya unsa may buhaton, ipanghatag ang kwarta, itabang ngadto sa labing ubos. Mao man bitaw nga pag minyo na unta nako pagka 1995, magminyo na unta ko sa akong last nga uyab. Murag akong bana-bana ikanapo to na kong uyab. Magminyo na unta mi, ang nisod sa kong huna-huna, di man ko ganahan mo tigom og kwarta, di man ko kaako nga magkupot kog kwarta bisag 1,000, nga nagtan-aw kong naay mga way kaon, naay galisod kay nako mga silingan, ug magminyo ko kaluoy unya sa akong asawa nga akong hotdon og gasto ang kwarta. Naku, unsa kang kinabuhi ang muhaom aning akong na-develop nga gugma karon, way lain ang ni sod sa kong unahuna magpari. And it took me mga 1 year aron pagsigig discern with matching crying moments, hilak, aron lang yun makadesisyon. O ang akong desisyon, magpari. Mo na ni karon, napari na ko. Lipay mo. Ha? Sige, palit mo slatog mayo. Nga naman,
kay gitudloan ta mo nga dili na ang kaning atong kabulaka ning kwarta kaning krisis dili na masulbad pinaagig sigig tigom og kwarta, panghatag sa imong kwarta, panghatag mo bitan ingon si Kristo, ikaw sanlahon naayo na ka, pag-offer paghalad dito sa templo, pasabot hatag ngadto sa community. Ayaw pag-ending nga naayo na ka, ako na ni, nindot na kaini kay ako na ni. No, it is not yourself ang imong concern karon. Ang imong concern aron ditso jud kag kaayo is the community. Ikaw ba na naglisod ka sa imong asawa, ayaw file og divorce, higugmaan na, ikuyog ang Ginoo sa paghigugmaan na, ampo alagad antos masulbad ra na kadang asawa nimong perting buang una, sige nag-ampo, sige alagad, sige antos, di ba layo ra ng 3 ka adlaw, mugakos na nimo. Lagi. Awa ko kasuwayan ha, pero testing lang. Kanang imong banang bisyoso kayo, kulatahon pakakusahay, sige ampo, sige alagad, sige nag-antos, di ba layo rang napo katuig na, patay na ka. Adi di layo rang napo katuig na, mausab na. Oh. Pila ra man ang napo katuig nga antos or 3 katuig or 2 katuig, pila ra man na kaysa makig-divorce ka, maguba imong pamilya, mga bungkag pa ng kaugmaon sa imong mga anak, because marriage is for the good of spouses and the good and upbringing of children. Timan ini ha, mo ni ang essential effects of marriage for the good of the spouses and the future and the good and upbringing of children. Unyag maguba, di wa na'y upbringing ang children, wa na say good ang spouses, bad na tanan. Unya, unsay resulta? Torturon ka sa imong kinabuhi hangtod ka mamatay. Labi na kita kasi imong anak sige nang suyop nya inigdool nimo nganong naingon ani man kadong buang ara kamoy na kaingon ani patyon tanong mong animala mo. Ana man na sila. Karon ka magbadlong-badlong nako, hay naman mo. Anaon man ka. May panay ako mga barkada kay lingaw pa ko, pasuyopon pa ko. Kamuhain man mo. Tuon naman kas imong lain sad nya ingnon sa papa, ayaw ana dong otros kang amahan na ka, panuay ka. Hain naman mo sa mama. Anaon man ka. Nya torturon ka ana. Siunan lang mo, pangutan-an na diyang mga inyong tupad, mga buutan man na kayo, na wa pa mo magbuwag, na wa, tanawa, ka sayon ba ang dili pagbuwag, sa dili sayon, nya nindot bag epekto, purting nindotan, nya kumusta man, nangapangag yung gamay, tungod skulata, pero karon bisag lagos na lang, maka lips to lips pa, di ba? Ana, na siya. Nga naman, God will restore our health, both physical, spiritual, moral, and communal health. Only God can restore. If we go against God, we will end perishing in all aspects of our lives. Mga impas kita, mga matay kita sama sa nahitabo ni Sedekias, imbis ni Ikyas na unta, gilugita na hinuos mata, gipamatay na noon ang tanan niyang mga anak. Gatuo siya katong iyang desisyon, makarescue nila sa imminent danger na himo na noong very miserable situation. Kay wa man niya gikuyog ang Ginoo, ang iyang gikuyog ang kahadlok, ang kabalaka man. Sige, last nga lingi sa inyong tupad, na di na kita mahadlok, mupalit og slat. Na sige, manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, sama sa sanlahon sa Ebanghelyo, kita usab maglig-on sa atong pagtuo ug paglaom ug mudangop kita sa atong langitnong amahan sa pag-ingon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Nga ang simbahan dili gayud unta mapakyas diha sa iyang katungdanan sa pagdawat sa mga gisalikway ug sila nga gihinginlan sa katilingban, magampo kita sa Ginoo.
Ginoo, kaluy kami. Nga ang Ginoo mugiya kanila nga nalambigit sa medikal nga propesyon diha sa pagkaplag ug mga tambal alang sa walay kaayuhang mga sakit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang atong katilingban mahigugmaong makiglambigit sa mga taong gisalikway sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga masakiton, ang mga hinikawan, ug ang mga nag-inusara, makakitag suporta gikan sa ilang mga Kristohanong kaigsuunan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga sila nga nangamatay diha kang Kristo, dawaton ngadto sa gingharian sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Makagagahom ug maluluyon nga Amahan, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy nga kanimo diha sa pangama ni propeta ni San Ireneo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Christify the gifts we bring to you. Bounty of the earth receive anew. Take and bless the work of our hands. Christify these gifts at your command. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Maghatag unta kanimo og himaya Ginoo kining sakripisyo nga malipayon namong gihalad kanimo sa adlawng natawhan diha sa langit ni San Ireneo. Makadugang unta kini kanamo sa paghigugma sa kamatuoran aron mahuptan namo nga way sayop ang pagtuo sa simbahan ug ang walay pagkatarog nga kahiusan niini. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasig-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ang ayaw mataran. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga martir nga si San Ireneo sa pagsunod sa panig-ingna ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit.
Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o giyuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Ireneo ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amen.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanin. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamahayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Purify my heart, let me be as gold and precious silver. Purify my heart, let me be as gold, pure gold. Refiner's fire, my heart's one desire is to be holy, set apart for you, Lord. I choose to be holy, set apart for you, my Master, ready to do your will. Purify my heart, cleanse me from within, and make me holy. Purify my heart, cleanse me from my sin deep within.
Magampo kita. Ginoo, pinaagi ni ining santos nga Eucharistia, ihatag kanamo ang dugang nga pagtuo aron kini nga gihuptan ni San Ireneo nga nakahimo kaniyang mahimayaon hangtod sa kamatayon, makahimo usab nga matarong kanamo nga tinuod nga nagsunod niini. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasang atong nadawat mao ang Dios non nga panalipod or divine protection. Mahitabo ra ni kun motuo gid ta niya dili ta magpadala sa atong mga kahadlok o kabalaka sa kinabuhi. Salamat sa nagtuos Ginoo og nagsigig palit na tog slots. Padayon lang mo palit og slots atong SBF dag nahalina na taog 27,150 ka slots na apay 32,850 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Nga nasa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge na nasa tay 78 ka 16 slot challenge. Unya ang ato sang special slot para sa Kapilinya di Fatima na nasa ang Mother Mary's Healing and Deliverance na nasa tay nahalin nga 3,072 ka slots na apay 2,928 ka slots nga available. Nga nasa ni siya 20 slot challenge nga tag 20,000, 13 ka slots na sad ang atong nadawat. Nya ang atong DSAP katong investment slot nga tag 500,000 with 25% interest per annum, open papunta sa mga more investors. Atong pakpakan ang namalit sa atong mga slot. Salamat kayo. Praise the Lord. Unya, naasay pahibalo ang atong Love of God community nga naa sila'y Reawakening Seminar karong June 29 to 30, Sabado hangtod sa Domingo, alas 7:30 buntag hangtod alas 5 hapon, adto sa Love of God Community Center sa Yati, Liloan. Free ni ang admission, niya ang benefits ni ini, ma-renew ta sa atong kinabuhi nga Kristohanon, ma-enriched o ma-empowered ta sa Holy Spirit. Nga kasagaran, wa na kay na nato mahimo karon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.